Okay guys, diri may nagsuroy-suroy may ng sindangan kay ngita lagi mi og mga kaayuhan. Baklay mi guys kay ngita bugas. Hadlok mo na lagi. Taka. Ban nako. Og diri may magpadayon may ani padulong may aning bye-bye o nami aning kanaypaan na baklay na si Papa kay moadto lagi mi ani o nakakita na mi ning kahoy diri. Kay among i-deliver po ning amo diri o apit mo na yung plaza. Mangita tamig kape guys. Itabok po na yun. Wala ka. O sumanong dako. Ano dako ni Papa. Og dire lingkod-lingkod ra po ko dire taon tawag mo yango-yango. Katawa kay Papa dire no kay nahimuot lagi mi dire na lingkod-lingkod may sindangan pati pang sayowa kay tanan. Mura mi gipang bidli dire. Og dire may guys no ando uya po kay ning tawhanan ni kaon ramon og pan nya porte bang bulinga kay tos usaon na lagong pingon ani ko. Lingkod diha. Lingkod. Wala pa sa wala. Luoy kay ning inaani also saon na lang og samantalang lingkod-lingkod lang ko. Siga lang ng mata rin pa mo dayo sa wala pa way kape. Kini kay wala may kape lakaw-lakaw lang mi dire kita nyo na guys lakaw-lakaw mi dire. Lang mo suroy-suroy ka ng anang bye-bye. Soroy-soroy may aning bye-bye dire padulong may ani guys kay mangita mi upan na lang kay wa may kape okay dire ni kuot na guys Papa dire kita nyo na guys kuot Papa pero balik 5 wala 10 5 10 tanan dire na kita may aning pan dire na nipalit na lang may upan kay nang may kape ganiha wala may tubig diha na may sapan kay sigurado pang kaon busog pa o dire nagholbot-holbot na si Papa kay amo na lang kanon ng pan nga bakya o dire gihatagan ako niya og kaon lagi ko dire pagkalami abitaw pining walay kape dire soroy-soroy may aning bye-bye tanaw-tanaw may aning karagatan o ndot kay sa mga view dire guys kay nang pakpakan nang mangingisda nga tao na dire may makita na mo dire na mga tao po nga kuan na nagkabo dire kaon lang suko kay gutom.